Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Gani. Karon ka, kuya. Tawagan ka na to si Tito Greggy. Gi. Ato, tawagan. Di ko gustong mutawag mo ni Tito Greggy ninyo, Dodot. Miles. Mako rin. Pagbaton mo kauaw. Kung mutawag mo niya, magtuo niya siya nga may pangayoon mo. Huna-hunain taon ninyong maayo, Dodot, Miles. Nadagha na kayo siyang natabang nato. Abusar na kaayo na sa iyang part kung mag-ingon anak mo. Dili mami manawag ni Miles mako rin ang mga yu. Ang amo nga, magpasalamat man lang mi ni Tito Grigi. Mana man tala. Na, sayang gihatag na cellphone. Di ba, nakapasalamat naman mo niya? Magkapila man day mo angay nga magpasalamat. Oh, sorry ma. Ikaw, Dodot, ikaw untay angay nga magdase mong manghod kay maguwang ka. Dili ka ikaw na hinuoy magpasiugda sa dili husto. Nagasabot ka, ha? Dodot? Payitan ng mama ko rin, oy. Waman siya muna-una ni Miles na mga bisag unsa ni Tito Grigi. Papasalamat na gani mi kay nabalik na mo. Namo ni Miles ang cellphone nga gusto untang iuli ni mama nga tiniyo. Tsukay sa'yo po na. Ay, mura naman na siya dili ka na ni Tito Grigi. Mura kiyang gikontrahan. Ay, ano ka ha? Nga mananta ni daw tang gibuhat. Gitabangan pa manggani mi. Labi na itong pagka-hospital ni Miles. Ay, yan siya manis mama ko rin na, oy. Si Lola Tansang pud. Wapod mo balik din sa amo. Murag ng luod dito sa Lola. Tungod na itong nagtuo si mama ko rin nga. Gilabanan ming Lola. Oy, mao ba dirot? Oh, noy. Oy, gulaan mo man. Maragig dili ka na si mama ko rin na ni Tito Grigi. Aw. Upa. Ay, pero noy, ato-ato rin iba. Ayaw pa nabi ho. Ha? Ayaw pa nabi. Ayaw sulti si mama nga gisultihan ta ko. O di, oy. O, ganun utaw, sultihan ko sa mama ni mo. Antay Ay, bitaw. ligay ka balaka, don't you worry. English pa, don't you worry. Huwag ka kabantay anak noy nga. Ingon na si mama nga to Tito Grigi. Ha? Kwan dong. War ba dirot? Wa. Oh, abi na ako kabantay ko. Ay, saan ko magkabantay ka tagsara mga lang tabag istorya. Kinaamtay umanga ang yatimang taon. Yakon, mato ko sa inyo, magpakirog, magpatunar ko sa kabaw. Tingklasin naman sa good noy shoot nyo. Busy ko sa among lesson. O dakang assignment sa school. High school na baya ko, di ba? High school lagi ka. Batal ka tingog. Pero high school man ka. Oh, cute man ko. Dili pa rin sa una ba, elementary pa ko. Nara sa doon ang eskwelahan. Mau lagi po lagi. First year high school pa man ko. O niya, ang tala ko ba? Hay, imong manghod, si Miles, man. Naglikay-likay. Kilikay. Tarong. Itaw, oy. Naghinay-hinay glabas sa iyang uniform na. Aw. Wa mari klase. To din, no? Naglikay-likay. Di gusto mo Kilikay. Minagot, may cellphone naman gil mo nga hinatag atong Tito Greggy ninyo. Magtawagan na namang Papa Francis ninyo. May lang ba magkahupay-hupay sa iyang kamingaw nyo din eh? Tagsa naman may makatawag ni Papa Noy kay usap pa. Dili sa Pagkaragtaw. gusto si Mama nga magkanunay mi nga manawag ni Papa. Kay? Kas kunulod. Bukod sa pati yarason limot man ko.
Gasto mang hinuon tagluod ko manawag mo god mao na. Pero may na lang ba, malagitaw ni papa ninyo ba, nga maminus-minusan lagi tao ang yang kamingaw ninyo ba. Asa sab kamo ni De Miles. Ang man og wagin mo mingaw ni Papa Francing ninyo ba. Mingan ng Papa Francis no isito eh. Papa ko na namo god. Anakapan lang gyud ining Miles good. Kung manawag ng Papa, maghilak-hilak. Kapayason kayong naong. Kapayason kay luha. Muna ka Payason? ng, muna bitaw ka ng kapayas. Piyason og mata. Mata. Dahil mahilak, wala, piyason. Muna kapayas ba? Ah. Ingon ni Mama nga, uwi ko ng Smiles. Ano mauwi man nga natura mo ng kamingaw nito ni Miles si Papa niya, Francing. Kay, pakipapa ko to, ha? Papa's girl. Gani. Pero, kuhan ba doon si mama ninyo ba? Magtawagan na siyang papa ninyo. Atong, unsa tong adlaw, nagsulti silang Papa sa cellphone, pero naglabi ang kuan kanang ang mga higayon nga dili manawag si Mama ni Papa. Tagtiguan ka, pistura ka kalahos ay. Takdan man ko ninyo. Dali na ko na. Sa may rason ko no. Klaro sila, klaro. Kay basin ko no kuan kan na makadisturbo mi sa trabaho ni Papa to Cebu. God. Pero kuan ba, may magpermi ming manawag. May magpermi mong manawag niya. Katungod ba sa inyong manawag ni Francing dito kay inyong nang amahan? Magani kami manawag dili kamo. Lagi ka mo, lagi. Sabot mo ko. Sakto jud. Pero atong giingon ni mo dudot ba, nga murag dili ganahan si mama kurin ninyo ni inyong Tito Grige. Okay ra na. Ha? Okay. Okay ra? Hmm. Kay nga naman no isyot. Ngano noy? Isyot. Nagngangamang ka. Jesus, kinibata ay. Naputan na. Yun na, nga nang dili mo kumangutan. Yun na, pagkamura ka ko tao na. Takdan man ko ninyo. Dan. Nga nang dili man kumangutan na. Gusto man kung may baw kung may kasuko bagid si mama ko rin ni Tito Griki. Kinibata. Naputan na, good. Kaya nga no, imo nang nanahona nga murag may kalagot o dili ganahan si mama ni mo ko rin ni Tito Grigi ni mo. Ha? Ay kung mangutana juga din ako, o sabi ako ikatubag be. Ha? Huwag mo ko'y kalibutan. Kung gusto nyo kang masayod sa tinood, araw makayon kang tinood o dili bagyod ang naas imong adto na ka mama ni mo ko rin pangutanag dito. Anong kasabaan ko? Noon sa may taon ni si Noyesya tinuon, iba naman ako pakasabaan ni mama. Nagsulti si Dudot og isyot. Unsa kay lang gisultihan nga usahay. Mulingi man si isyot din May pagkachismoso ug may pagkahimantayon baya sa ning tawana. Sa iya lang magalinihukan og tinanawan atong na ospital si Miles. Sa labtunon kaayo ang iyang tinanawan nako og kanto ni Kreki. Mura pag iya ming gibantayan. Pero wa siya makuha nako. Kay kutob sa akong mahimo, paninguhaon gyud nako nga dili maduol ni Kreki. Unsa may inyong giistoryahan ni Isyot, ha, Dudot? Hisgot-hisgot naman mima sa akong pag-eskwela ni Miles. Wa ka mamakak, Dudot? Makak mo? Dili ba? Kay ikaw ra ba? Maayo ka na ra ba usahay nga motubag nako? Basig dito ka makat-on niya nga may pagkamarites ra ba tawo ng tawhana bisag lalaki. Unsa man po ang imarites ni Noyesya mo? Wa ta may baw. Ambot lang. Pero ang ato lag basin unayon ta. Di mo ko na yun anay si Noyesya mo. Kamaayo anan yung tao sumagod. Atong pagkasakit ni Miles, isa may nagkuhan kanang gipangayoan na tog tabang. Di ba? Kisa may miuperog kanang prinda sa iyang alahas para kwarta ta nga magasto nato sa pagka-hospital ni Miles. Di ba si Noyesya man? Kinsa pa misupak ana nga wa man. Ang ako lang nga nanagana lang ko. Gani. Unsa manggoy mawa nato kun managana ta di ba? Dili ba Dudot bright man ka sa inyong eskwelahan? Wa kang kasabot sa akong buot ipasabot.
Sabot, hindi mo cellphone ng nag-ngubma? Murag ang imo man ron, Dodot. Ako, deron. Ako mag-charge. Ay, pastilan. Ang ako di ay. Sige, diha sa kastindahan ha, kaya ako nito bagon. Oh, nagpalayo man si mama ko rin. Kinsa mo ka day mitawag? Shit. May kalitag kabisi. Murag gipindot ni Corina ang pag-end sa call aron dili ko niya matubag. Magsuko na sa siglikay na ako. Oh, nagtuo tingali siya nga makalikay siya na ako. Huwag ka pa makailan ako, Corina. Huwag ka pa makailan ni Kriki. Huwag ka pa makailan ako. Nanawag ko tako nimo gabi de Corin. Pero unreachable man ang imong cellphone. Mga unsang orasa man ka nanawag, Francine? Mga alas 8 naman tingali to pasado. Hapit ng alas 9 gabi. Mga ingon ana gyud. Maunang mga orasa nga gi-off na ako ang phone human mitawag si Greggy. Hello. Hello, de Corin. Naa pa ka? Oo. Namati ko ni mo, Francine. Abi nimo. Nagplano kong muuli day. Gusto kong mubakasyon di sa ato. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!